Hello mga idol. Okay, naataron sa Argao, Cebu. Okay, pistaron rin sa mga Argawanon mga idol niya. Naako rin nag-vlog para ninyo mga idol kay pista daghang tao mo na nga abang-abang tas to mga prank palingaw ninyo mga idol para ninyo mga idol. Salamat sa suporta. Kinsa to'y nagsubaybay na ko diya. Salamat inaot inyong i-follow akong page. Salamat tambayan inting. Okay, abang-abang sa ato ang video idol. Salamat sa suporta tanan-tanan. God bless you all. Bye-bye. Naar ko kulon oy. Sugo ko mama. Kulon ra ni Rena, kulon. Kulon ito eh. Oh. Kulon nga kulon ito. Dalagi ko kulon lagi. Kulon ito eh. Oh. Wala ko kuyog ako ra ko na ako sa City. Oh, nara. Nara ang mga batas balay. Sugo ko mama. Oh, nadugay lang ko kay na ko'y wala kong kuan sa kadiyot ra kumana hapit nang yung close tindahan. Sugor ko mama na ako sa kulon. Oh, ilabe. Oh. Nana ko sa kuan. Plaza. Excuse me, kana plaza ni sa kuan, plaza sa Argao sa simbahan. Oh, na ako sa plaza simbahan. Tam kabot dai. Ha? Oh, aray lang ko paabot kay gikan para ko syudad, layo kayong biyahe. Nagpadong na ka? Asa pa mga traffic kayo? Pista man diri. Sige. Ote sa kanini tawag. La. Tawag ako sawa, te sa pag nga, ay lang pag nga. Kaya tabi ra ako sa tabagban ko sawa, nawag. Sige, ay pag nga. Hello, love. Oh. Naam ko Cebu City. Ha? Nara ko Cebu City eh. Oh, gusto ko mama papalit og kuan. Nara ko Cebu City. Oh. Kulon ba? Oh. So mama kadiyot ang bata nara bilin ra bantay mama. Oh. Na magay dagang tao diri oh. Nalagi ko kulon lagi. Syudad sugo ko mama kulon. Ganina ra kaya. Ganina ra ka nawag. Oh, wala ko matubag kay biyahe lagi ko. Traffic kayo ay gikan ko kulon grab. Oh, sige nara mga bata dito. Tawag lang niguli na ko. Tawag lang niguli na ko ha. Ako yung nawag nimo kay nara mga bata dito. Sige, bye-bye be. Love you. Okay, bye-bye. Hello, love. Oh, nawag ko asawa kadiyot. Paabot ko ng Plaza. Ha? Oh, sige. Oh, paabot ko na mo diri kay nagapakit tao. Bye-bye. Paabot ako ha. Tawag og dool na ka. Sige. Lungsod ni Argao dre, lungsod. Pista man ron dre. Oh, nya. Asa to mag-abot? Kuha na lang sa diha lang simbahan Argao. Oh, sige. Ay, ito sa. Ayo pag ngalap. Ay pag nga akin, tawag ko asawa, ni tawag. Sige la ba, ay pag nga akin, tawag ko asawa. Hello. Oh. Na ako syudad oy, wala akong laptop. Sugo ko mama kadiyot, na mga bata dito. Sa Sarbato ron sa kuan ay series. Saba kayo. Sarbato ron series. Na ako Cebu City lagi. Ilan na kasi na order. Tagpilang serve. Amo ni. Tay sa love. Wala lagi kong laktaw lagi. Nako. Sugo lagi kong mama kadiyot. Naro mga bata dito ni mama. Nako Cebu City.
Oo, na ako Cebu City. Oo. Oh, Cebu City lagi. Mga tanah ko. Kuan ra ba nino? Kulon ra ba nino? Kulon. Kulon na kulon. Kulon ina kulon ite. Kulon ite. Kulon ite. Oh. Kulon. Na ako Cebu City. Hilom na lagi wala ko kuyog ako ra kay. Dugo ko mama nara mga bata dito. Di, kwanto ka na tindira to diri ako, tindiro to diri ako makana. Nang gusto kulon ron. Sige. Muli ko, tawag lagbalik, nag-abot sa balay, kaya na mga bata dito. Musta maganda Saudi? Apit na kang muli. Sige. Sige, bye-bye. Love, bye-bye. Love you. Hello, B. Dahan ako, padung ko, wala tira. Mga idol, okay, salamat sa suporta tambayan insting. Okay, shout out. Okay, shout out ni Bern Diaz, shout out ni Tiara Ki Balingit, shout out ni Christine Amor Kanyo Itang, shout out ni GL Villaniso, shout out ni LL Munoz de la Serna, shout out ni Alma Monteron, shout out ni Junjun Amundares, shout out ni Ronalyn Lopez Rizada. Okay, shout out ni Danilo Sapuyaw, the owner of TDM Disco Mobile. Okay, shout out ni Jem Orozco, shout out ni Clems Montoya. Okay, salamat sa suporta idol. Inaut yung i-share ako ang the vlog idol. Bye bye.